Good afternoon, brothers and sisters of Christ. We offer this holy sacrifice of the Mass for the following intentions. OER Community, Mass for the souls of Mother Michaela Kim, Pedro Jr., Antonio, Nancy, Uping Pasi, Brother Romeo, Nestor, Fray Corpos, Rini Antonio, Felisa, Mother Maxima, AR, Fray Miguel, Jose Javier, Damiana, Fray Antonio, Fray Chicote, Señor Rosalia, AR, Brother Thomas, Joel Alcantara. Alice Paquita, Mass for Rosalina, Miguel and also in Purgatory. And Thanksgiving Mass to Señor Santo Niño, Nuestra Señora del Carmen La Limpia, Our Lady of Fatima, Our Lady of Guadalupe, Saint Joseph, San Roque, Petition Mass for the Enlightenment, good health, peace in the family, deliverance and healing of the family tree. Sabina Taniyot lang, Mass for the souls of Sixto, Olympio Victoriano Felipe, Hermogenesis Guillermo Florentino Apolonio, Conchita Barbara Pablo Vicenta Alejandro Lourdes, Francisca Andrea Corazon, Seferino Teodola, Pedro Arnolfo Fidila Teofesta, Honorato Regino Terizo and also in Purgatory. Mrs. Nita Lebres and family, Mass for the souls of Genaro F. Lebres, Jose Nimesia Eugenio, Benedicta Agapita Jr. Irini, Marcos Patricio Iselita, Juan Sr. Palencio Florencio, Juan Jr. Rosita Alberta Lourdes, Pascuala Cristina Estarlito and also in Purgatory. Thanksgiving Mass to Virgen del Carmen La Limpia, Santa Lucia, Saint Joseph, Santo Niño, petition Mass for financial blessings, all saints in heaven, for guidance, good health, and protection of the whole family. Cantilas and Duha family, Mass for the souls of Elogio, Sofia, Virginia, Dominador, Policarpo, Maxima, Bartolome, Felipe, Esperanza, Juanita, Salvador, Candida, Regina, Ilaria, Raul, Marciano, Potenciana, Isabel, Hipolito Sr. and Jr., Nicolasa and Lina. Thanksgiving Mass to God the Father, the Son, the Holy Spirit, Señor Santo Niño, Divine Mercy, Blessed Virgin Mary, Mount Carmel, Mother of Perpetual Help, and to all angels and saints in heaven. Petition Mass for the conversion, deliverance, cutting of bandages, transformation and enlightenment of Frauline, Macario, Dominique, Anacito, Benjamin, Analiza, Julieta, Sebastiana, Concordia, Lucia, Maria Cleofe, Mioses, Benjamin and family tree. Adia Casili, also in Purgatory, and Thanksgiving Mass for the gift of life, for the graces received, and petition Mass for the forgiveness of sins, healing and fast recovery of Salvador Casili, guidance and patience to Romy, protection of Rabbi, Munadet, Marvien, Chiesa, and good health of the family and other personal intention. Milbin Mirin, petition Mass for the healing of the family tree of Milbin Mirin. Miguelayo, Mass for the souls of Claudia, Faustino, Conrado, Flora, Federic, Aurelia, Irene, Marciano, Sigundina, Adolfo, Wilma, Rinaldo, Maria, Isabela, Prudencio, Elizabeth, Immaculada, Concepcion, Conrado, Jose, Gregorio, Perpetua, Valentino, Catalino, Digna, Ana, Laurencio, Federic Ong Sr. and Jr., Josefina, Toneli, Montano, Teodora, Benedicto, Soledad, Faustino, and also in Purgatory. Thanksgiving Mass in honor to Holy Trinity, Jesus Christ, Ma Mary, Saint Joseph, and all saints in heaven, for all the blessings and graces received. Petition Mass for the recovery of colleagues to you, for the good health, protection of the family, especially to Maria Arabis, and for financial blessings. Maria Deborah Whittle, Thanksgiving Mass and petition Mass for the healing of Maria Deborah, Anthony, Adam, and Angelica Whittle. Debra Silpas, petition Mass for the healing and reparation of sins of Arcasili Paz. Mr. and Mrs. Nicolas and Milda Baguio, Mass for the souls of Vicenta, Ramon Jr., Maria Flora, Benevenido, Ramon, Rodrigo, Julieta, Alex, Felipe, Susana, Candelaria, Juan, Ronaldin, and also in Purgatory.
Thanks be Mass to Holy Trinity, Mother Mary, Saint Joseph, all saints in heaven, for all the blessings and grace received. Petition Mass for spiritual guidance, healing of family, good health, enlightenment, guidance, release and deliverance from ancestral curses, occultism done, bad and evil spirit, and the spirit of anger, hatred, resentment, unforgiveness of Julieta, Ramon, Vincent, and Fredes. Julius Raboy, Mass for the souls of Joselita, Padre Pio, Melchora, Marta Biniventora, Manolo, Zosimo Bonifacia, Fausta, Apolonio, Adriano, Julia, Pil, GC Dilimar, Elpidio, Toto, Fortunato, Aying, Rinaldo, Mary Jane, Seferino, German, Juvelin, Leonarda, Vincent, Riner, Melchor, Jodelina, Jeannie, Sergio, and Thanksgiving Mass, Berenza Carmel, San Pedro Calonsod, Berenza Regla, Senior Santo Niño, Saint John Paul II, San Vicente, Santa Lucia, San Miguel Archangel, and all saints in heaven. May Benedict Pilario, Mass for the souls of Adya, Gerarda, Jose, Wilfrido, and also in purgatory. Melchor Carido, Mass for the souls of Castor, Juliana, Maria, Jeremias, Susana, Franklin, Alejandro, Jose, Ernesto, and also in purgatory. Pacolaba family, Mass for the souls of Constantino, Christian, Teresita, Felix, Anatolia, GC, Jesly, Arnolfo, Nini, Kate, and also in purgatory. Wilfredo, Jasmine, Arnibal, and family, also in purgatory. Alfonso, Josetan, and family, also in purgatory. Julius Raboy, Mass for the souls of Juan, Ramona, Victoriana, Zosimo, Judelin, Joselita, Fausta, Adriano, Damiano, Seferino, and also in purgatory. Thanks be Mass to all saints in heaven. Brigida Bitinol, Mass for the souls of Tomasa, Jolio, Porferia, Milicio, Arcadio, Pilar, Miasaw, Yoroico, Basilio, Mioca, Kiyoshi, Jaime, and Astrid. Biticani, thanks be Mass to Corfadia del Carmen. Maria Linili, Mass for the souls of Orlando, Rodolfo Sr. and Jr., Teresita, Rosario, Santos, Tingo, Daigiop, Selina, Fried, Matilde, Arcadio, Randra Paela. Thanks be Mass to Mount Carmel, La Limpia, Santo Niño, Santa Lucia. Petition Mass for the good health of the family, circle of and financial blessings. Lodelina Emiro, Mass for the souls of Juliana, Juan, Isabelo, Marcelo, Victor, and also in purgatory. And thanks be Mass to Virgen del Carmen, Santa Lucia, Señor Santo Niño, Saint Joseph, and all saints. Julieta Dimol, Mass for the souls of Teodolo, Evifania, Nieves, Ezekiel, Ceterina, Anthony, Antolin, Danilo, Maria Claire, Felicitas, Eliterio, Fabiana, Gerondio, Anika, Alejandro, Jovinal, Simplicia, Cesar, Lucy, Ana Rosa, and also in purgatory. Thanks be Mass to Santo Niño, San Jose, Mother Mary, and all souls in purgatory, all the grace received and good health of the entire family. Mary Ann and Catherine Lichner, Mass for the souls of Pilar, Arcadio, Stephen Jr., William Sr., Vincent, Elizabeth, Marcelino, Joseph, Danilo, Porfiria, Ruth, Julius, Binivenido, Soledad, Berlinda, Stephen Sr., Concordia, Cesar Sr., Latifa, Carmen, Teotesta, Johan, Eduardo, Florenzo Sr. and Jr., Edicio, Johan, Luis, Julius, Vincent, Tomasa, Florencio, Jolio, Florencio, Edicio, and thanks be Mass for the good health and all the blessings received and petition Mass. Juniper Ibarola, Mass for the souls of Roberto, Florencia, Felipe, G. Giolo, Angela, Sophie, Elisio, Primo, and Eric. Cynthia Ibanez, Mass for the souls of Damiana, Cesario, Pedro, Abundia, Primitivo Sr. and Junior, Aurora, Antonio, Seriaca,
Honorato and also in purgatory. Thanks be Mass, all the grace received, good health, and peace of mind, and petition Mass for graces and blessings we about to receive. Orhilio Kadungog, Mass for Jesus of Siase, Cheryl, Ganggang, Angel, Jolie, Christopher, Christian, Marisa, TC, Rodrigo, and also in purgatory. Merlinda Abanalo, Mass for the souls of Serevanda, Victoriano, Dioscora, Cristituta, Filomena, Filipi, and also in purgatory and forgotten souls. Vicky Uano, Mass for Jesus of Orlando, Jesus, Perla, Bonifacio Sr., Bren, James, Larina, Corazon, Arcadio, Ima, and Normita. Sanda Murillo, Mass for Jesus of Jesus, Lucrecia, Orlando, Adiberto, Joseph, Oliver, Adriana, Francisca, Concepcion, and Normita. Pamila Ann Alfarero, date anniversary of Jovencio Alfarero, Senior, and also of Pio, Anita, Soledad, and Agnes. Amelia Danyoso, Mass for souls of Charlie, Charis, Orgelio Jr., Solpicio, Epifanio Jr., Epifanio Sr., Sofronio, Florencia, Vincent, and Elizabeth. Jennifer Rabanes, Mass for the souls of Virginia, Lolo Andoy, and also in purgatory, and thanks be Mass for all their graces and good health received. Anisita Balares and family, Mass for the souls of Lucilin, Orgelio, Rhyme, Julieta, Florentina, Aurelio, Senyor, Sergio Senyor, Dominga, Lourdes, Manuela, Loreto, Cerila, Constancia, Anastasia, Jacinto, Celestino, Dino, and also in purgatory. Thanks be Mass to Senor San Roque. Alex and Sally Arcila, Mass for the souls of Loreto, Marilu, Jokeli, Marilyn, Ignacio, Victoriano, Heriberto, Francisco, and Luding. Ryan J. Rosas and family, birthday anniversary of the late Diosdada, and also in purgatory. Flor and Roel Bohol and family, date anniversary of Venancio Bacos. Jocelyn and Maria Fee and family, Mass for the souls of Teofila Amaba, also in purgatory, especially for the forgotten ones. Odberto Genovesa, birthday anniversary of the late Eufromia Genovesa. Floro Inarlan and family, thanks be Mass to Senor San Roque. Oy family, thanks be Mass to Sacred Heart of Jesus and Our Lady of Lourdes. Dori Aler, thanks be Mass to Dios Amahan, Maria Santissima, for the good health and blessings, and petition Mass for the appointment of CCMC and for Almera Aler for social worker. Alex and Sally Arcela, thanks be Mass for the graces received. Damiana Giloano, thanks be Mass to Saint Antonio di Padua. Coino family, thanks be Mass Dios Amahan, Maria Santissima, Senor San Roque, for the birthday of Juanita Sibila Coino. Nilfa Algono, thanks be Mass for passing the NCLEX board exam of Angela Faith Algono. Thank you and good afternoon.
Maayong hapon kanatong tanan, palihog mangluhod. Pagampo alang kang Nuestra Señora del Carmen La Limpia, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O matahong nga Berhen sa bukid sa Carmen La Limpia, ang imong eskapularyo maoy timaan sa among paghalad ngadto kanimo. O santos nga eskapularyo sa among inahan sa bukid sa Carmen La Limpia, imo kaming mahalon, kay ikaw man ang magbalantay sa among kasing-kasing ug sa among kinabuhi. Ikaw ang tigpanalipod kanamo diha sa katalagman, magbuhat kanamong maisog diha sa mga pagsulay, kabaskog diha sa kahuyang, ug kahayag diha sa kangitngit. O mahal nga Berhen sa Carmen La Limpia, ang among kasing-kasing, kinabuhi, ug tibuok namong kaugalingon, mapaubsanong nagahangyo kanimo, nga intawon ayaw kami biyai, bantayi intawon kami, ug tabangi kami sa tanan namong kagulanan ug kalisdanan. Amen. Nuestra Señora del Carmen La Limpia, pandungi kami sa mong manto sa panalipod. Pagampo alang sa kaminyoon ug banay, labing makagagahom ug maluluyong Dios, magmumugna sa tanan. Gibuhat mo ang tao aron mo ambit sa imong kalipay. Gigasahan mo siya sa kaminyoon aron malig-on ang katilingban. Lalaki o babayi, sulimning saad sila nagbinayluay. Si Maria inahan ni Jesus og si Jose iyang ama-ama. Panagtiayon nga lunlun nga larawan sa Diyos nung gugma. San Luis ug Santa Zeli Martin, patron nga sumbanan ug sumbunganan. Kaluy taon ang katawhang Pilipino nga midangop kanimo. Dakong hulga among giatubang, kay ang diborsyo buot ipahamtang. Batakang balaod wala gisunod, ug sagradong saad wala gitagad. Banay ug nasod maangin, bata ug balaod gipadaplin. Danagi ang mga magbabalaod, aron balaod sa Dios masunod. Ginoo, ipahigayon ang kaluwasan, ipadangat ang kinaadman. Liguna ang panaghigugmaay sa mga managtiayon. Himua nga ang ilang panaghiusa malipayon. Hulagway sa malungtarong kalipay ni Kristo ug sa iyang simbahan. Sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amen. O Jesus, Maria ug Jose, Tabangin ninyo kami. San Luis ug Santa Zeli Martin, Iampo ninyo kami. sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
check. Magtigo mga katawhan sa Diyos, maghalad mo bagong awit, isayaw ang maayong balita ngadto sa tanan. Atong ambitan ang talad sa Ginoo, ug ang iyang kaayuhan, atong kinabuhi ug atong gugma, ihalad kaniya. Magtigo mga katawhan sa Dios, maghalad ug bagong awit, isayaw ang maayong balita ngadto sa tanan. Nagakatigom kita dinhi sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon ko diha ni Kristo aron maandam kita pagsaulog sa santos nga misa, mangayo ug mudawat kita sa kaluoy ug pasaylo sa atong Ginoo. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayo ka man nga kining alaw, misalig lamang sa kaayo mo. Kaluoyan mo na, o Ginoo, ang tanga, ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan na akong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Himaya sa Dios sa kahitasan.
ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ginoong Hesukristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang labing halangdon, O Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Diyos, mahigugma unta kami kanimo, diha sa tanang mga butang, ug labaw sa tanan, aron makadawat o makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay, nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo, kadtong kalipay nga labaw sa tanan, nga among gipaabot. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo Amahan ug sa Espiritu Santo, usa nga Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang mga opisyal miingon sa hari, angay patyon kining tawhana, ang iyang gisulti, makapatalaw sa atong mga sundalo, ug mausab kini ang iyang gibuhat, ngadto sa tanang tao sa syudad. Makadaot sa katawhan nga nahibilin sa syudad kining tawhana. Nagtinguha lamang siya sa pagpasakit kanila. Busa miingon si Hari Sidikiyas, "Kung mao ka na, kamoy bahala kaniya." Busa gikuha nila ako o gidala o gitunton dito sa atabay ni Prinsipe Malkiyas, nga dito usab na himutang sa lagwerta sa palasyo. Gimadaan na sa tubig ang maong atabay, ug lapok na lamang ang dito sa sulod ni ini. Ug busa, nalubong ako sa lapok, ug migawas si Ebed-Melek sa palasyo, ug giingnan niya ang hari.
Kamahalan, ang gibuhat ni ining mga tawhana, dili maayo. Ilang gihulog si Jeremias sa atabay, ug mamatay gayud siya sa gutom. Wala na'y pagkaon sa syudad. Busa gimanduan sa hari Ebed-Melech, sa pagdalag tulo ka tawo, aron kuhaon ako, aron dili ako mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Dali og tabangi ako. Dali og tabangi ako. Nagapaabot ako. Nagapaabot sa Ginoo. Oh, miduko siya aron pagtan-aw kanako. Ginoo, dali og tabangi ako. Ang Ginoo nakabati sa akong singgit. Iya kong agikuha gikan sa kahiladman sa kalaglagan, gikan sa lapok sa kaluwasan. Iyang gipahimutan ang akong mga tiil ibabaw sa bato. Giligon niya ang akong mga lakad. Ginoo, dali og tabangi ako. Oo, kibutangan niya og bag-ong awit ang akong baba. Usa ka himno ngadto sa atong Dios. Daghan ang mutan-aw diha sa katahan, ug musalig sa Ginoo. Ginoo, dali og tabangi ako. Bisan disakit ako og kapos ako, apan ang Ginoo naghuna-huna ka na ako. Ikaw ang akong hinabang ug akong manlunuwas. O Diyos ko, ayaw pagpanagana. Ginoo, dali og tabangi ako. Ginoo, dali og tabangi ako.
Pagbasa. Gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sanglit gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Ug daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mata kang Hesus, nga maoy gisandigan sa atong pagtuo, ug mahingpit niini. Wala siya mulunga, bisan pa sa iyang pag-antos sa krus, ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus, tungod sa kalipay nga madawat niya, ug naglingkod siya karon sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kun unsa ang iyang giantos, kun unsa ang iyang pagpailo, taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala. Busa, ayaw kamo kaluya o paglunga. Kaysa inyong pagpakigbisog, batok sa sala, wala pagayud kamo makig-away, hangtod sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, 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 ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, mianhi ako aron pagpadilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kun kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pangdawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala, kundili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin. 3 batok sa duha, ug 2 batok sa 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak, ug ang mga anak makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak, ug ang mga anak makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babayi makigbatok sa ilang mga binalayi, ug ang mga binalay makigbatok sa ilang mga ugangan. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang ebanghelyo sa Ginoo. Mauni ang bispira sa Domingo, ang Sabado. Mao nga
gitugutan sa atong pagtuo, sa atong simbahan, ang anticipated Mass. O nga ang nanimba karon sa mga nanimba sila sa adlaw nga Domingo. Ang atong pagbasa, ilabi na sa Ebanghelyo, pagkahuman ako og basa, akong gikantang nga, mao kini ang Ebanghelyo. Ang buti pasabot, maayong balita. Apan kun inyong nadungog ang Ebanghelyo, niingon ang Ginoo, atong Ginoong Hesukristo nga, wala kuno siya mo anhi sa kalibutan, aron pagdala og kalinaw. Ang iyang gidala mao ang pagbahin-bahin. Sumangutana ta, asa man diha ang maayong balita, asa man diha ang Ebanghelyo. Mao di ay mga igsuon nga kinahanglan natong pamalandungan o sabton ug unsa ang iyang buot ipasabot, unsa ang iyang itudlo sa atong Ginoo. Kay kun mao lang kini, no, ang atong Ginoo do na siya'y kanang iyagyud ni siyang style, no, iyang favorite, kana batang pasumbingay, no, dili niya diretsohon. So ipaagi usa niya og mga talinghaga, pasumbingay, mga sugilanon. Tingali sa iyang panahon, lahi sa atong panahon, nga ang mga tao makadaling maka-pick up, no, daling makakuha, daling makasabot. Kita karon mura manggod og distansya na kaayo gikan sa panahon sa atong Ginoo. Pero maayo sad nga mahibaw-an nato ang pamaagi sa Ginoo sa iyang pagtudlo. Ang atong Ginoo mao ni ang maayong balita. Mao ni ang Ebanghelyo. Kay ang ato di ang Ginoo ni anhi siya aron pagdala sa tinuod nga kalinaw. Kay doon na di ay kalinaw nga kanang sanabat, mabaw, taphaw, o kanang ana bang unsa na gibasihan o gipasukad sa kanang sabot-sabot ba nga bisag dili eksakto, no? Bisag sayop, bisag dautan, basta magsabot-sabot lang ta. Apan ang ato di ang Ginoo dili siya gusto ana. Kinahanglan iya di ang sana buwagon ug unsa ang maayo ug unsa ang dautan. Mao di ay nga niingon siya nga nianhi ko sa kalibutan aron dili pagdala og kalinaw, kundili pagbahin-bahin. Iyang bahinon kinsa man ang mubarog sa kamatuoran, sa kaayuhan, o kinsa man ang musupak niini. So naa man gyud musupak, sumao din ang mabahin. So niingon ang Ginoo, kun arimo, no, adtong musupak, apan ang ilang gihimo dili makiangayon, dili makatabang sa uban, dinhita sa kaayuhan o sa kalinaw nga magpadayon, mulungtad, dili nga kini kanang sana ba alang-alang, no, alanganin nga kalinaw. Pananglitan ni ana kung doon na tayo nahibawan ato yung silingan nga naagyoy gibuhat nga dautan illegal, kita ana tungod sa atong kahadlok di naman lanta
musaba. Mahadlok ganitang musumbong. So ingon ang Ginoo na dili na kalinaw. Kay ang kalinaw nga imong giingon nagsukad sa imong kahadlok sa mga dautan. Ang tinuod ay nga kalinaw kun unsa man gyud ang kaayuhan maunay tindugi. Maunay labani. Maudi ay nga lisod baya gyud ang pagsunod sa atong Ginoo. Sayon ra ang pagsimba nato apan kun naa nata sa kana bang modesisyon nata, muhukom nata nga mutindog ta niini, dili masayon. Mauni ang atong unang pagbasa, no, sa basahon ni Jeremias nga ang mga tao kana bang nisupak na, no, wala na mutuo sa Ginoo bisag unsa na lay ilang buhaton. So si Jeremias pwede naman to siyang muhilom kay kontrahon man siya o gani tungod sa iyang pagpahinumdum sa mga tao nasuko ang mga tao ang hari sa iyang gisulti nga maugyod ang kamatuoran. So unsa ilang gibuhat aron mohilom si Jeremias, ilang gihulog dito sa atabay nga walay tubig, ilang patyon. So mauni ang giingon sa atong Ginoo nga mo desisyon ta og unsa bagyod ang kamatuoran kay kun dili gani dili na tinuod nga kalinaw. Apan mga igsuon, bisan pa sa kalisod sa pagsunod, no, niini, no, sa atong Ginoo, mutabang gid siya. Mausad na iyang gipasalig nga ug mutindog lang gid mo, mupili mo sa kaayuhan bisag kontrahon mo, bisag dauton mo, bisag patyon pa mo, ubanan ta mo. Ligunon ko kami. Mao ni ang atong salmo, no? Nga niingon, Ginoo dali ug tabangi ako. Ug atong ipadayon ang istorya ni Jeremias, giluwas baya gid siya. Wala man siya mamatay dito sa atabay nga walay tubig o itong lapok, nalubong na siya sa lapok. Naluwas siya. Og tingali mauna ang iyang kalipay nga Ginoo bisag lisod kaayo ni bisag dunal siguro'y kahadlok sa akong hunahuna apan nitindog ko, nipili ko sa maayo kay mao kini ang kalinaw nga magpadayon mo mulungtad. Mga igsuon atong pasalamatan ang Ginoo kay iyatang gitudluan kay kitang mga tao dali manggid kaayo tang mahadlok, dali tang mubuhat og mga butang nga dili nahiuyon ba sa tudlo sa atong Ginoo. So nagdala lang ta sa sa ngalan nga Kristiyanos ta, no, mga Katolikong Kristiyanos, no, mga pari, no, mga lektor, mga lay minister apan maglisod ta, no, pagtindog, pagsunod niining kalinaw sa Ginoo nga iyang gitudlo kanato. Kalinaw nga mulungtad, kalinaw nga maoy gikinahanglan nato sa kalibutan, kalinaw nga magdala kanato sa kalwasan. Amen. Manindog palihog. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo nga iyang bugtong anak ug atong Ginoo. Gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Santa Maria Virgen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubong.
mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa pagkaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Si Jesus miingon, ang mukaon sa akong unod o muinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Hiniusa kang Kristo, magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan, ug muingon kita, Amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mapanalanginan sa kaisog ug kusog sa pagiya sa mga matuuhon, uban ang kinaadman, ang kaligdong ug ang kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, ug sila kansang mga panghukom, makaapikto sa kinabuhi sa uban. Magiyahan kanunay sa Diyos nung kinaadman, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang Espiritu Santo, mugiya ug mudumala sa mga kabatanunan, sa tanang dapit, diin diha sa tanan nilang mga desisyon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga kita nga nag-aalirong, nining talad kan-anan sa Ginoo karong adlawa. Malig-on sa atong pagtuo, ug mahingpit sa atong pagsalig, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay, mapahulay diha sa kalinaw, ug mabanhaw diha sa himaya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Langit nung Amahan, ang among mga pag-ampo, among mga katuyuan, among gidalangan kanimo, pinaagi ni Kristo, imong anak ug among Ginoo. Amen. Amen. Unsay igasa ko kanimo, tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa sala, o kanunay imong gipakita sa kaayo nga way sukod. Unsaon ko karon pagbalus kanimo nining tanan. Giluwas mo
Mga igsuon, magampo kita aron ang atong halad, dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Pagampo alang sa mga halad. Dawata ang among mga halad o Ginoo nga maoy panagbayloay sa mga gasa. Pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ngayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesu-Kristo imong hinigugmang anak. Kay si Jesu-Kristo tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo langitnong Amahan, hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami Ginoo sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos kagayod, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga halad, aron tungod kanamo mahimuunta nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, diha sa katapusang panihapon, ang atong Ginoong Jesu-Kristo mikuha og paan, mipasalamat, mipikas, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, si Jesus may kuha sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Ihatag nining adto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug panginom kamugi kaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo,
Ang dugo sa bag-o walay katapusan nga kasabutan, nga ipaagas alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya mo balik ngamin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo langit nung amahan, niningpan kalanon sa kinabuhing walay katapusan, ug kining kalis ilimnon sa kalwasan. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang kanimo karon. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Ginoo, hinumdumi ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Santo Papa, ni Jose Palma among obispo, sa mga nagalagad kanimo Ginoo ug sa tanan mong katawhan. Hinumdumi ang among mga igsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Mga igsuon, manghilom kita sa makadiyot, kay nga atong mga minahal nga nahiuna na kanato, malipayon sila, malipay silang ato silang gihandom o atong giampo, labi na dinhi sa santos nga misa. Dada silang tanan Ginoo, ang tanan nga mga nangamatay sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing walay katapusan. Uban ni Maria ang inahan nga Birhen sa Dios, uban ni San Jose ang esposo sa mahal nga Birhen Maria, uban sa mga apostoles ug mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton langit nung amahan sa tanang katuigan. Huban kanila amo ikaw nga dayogon ug himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi ni Kristo uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahong nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon atong kantahon, awiton ang pag-ampo nga gitudlo ni Jesus kanato. Amahana mo nga ana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta, maingon
kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunoa, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luson sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa kadautan sa sala. Samtang nagpaabot kami nga puno sa paglaom, sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang hingharian, ang gahog, ang himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ug nag-ingon ka kanamo karon. Ang akong kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili tanawa ang pagtuo sa imong katawhan, kami nga imong simbahan. Nahiuyon sa imong kabubuton, natagi kami sa kalinaw ug kahiusa. Ikaw Ginoo nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa kalinaw ni Kristo. Kalinaw, kadait. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Ani ang atong Ginoong Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagpasaylo sa atong mga sala, nagawagtang sa sala sa kalibutan. Malipayon kita nga gitawag alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Diyos, nga maluluyon, pinaagi ni ining timaan, nining sakramento, sa lawas ug dugo ni Hesu Kristo nga among gidawat. Gihiusa mo kami kanimo. Sa pagpaningkamot namo, pagpakahimo nga mas mahisama kanimo, itugot nga makaambit kami sa imong himaya diha sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mangluhod, alang sa nobena ni San Ezekiel Moreno. Ikapitong adlaw, ang unang pag-ampo sa matag adlaw. Mahigugmaong amahan, mapaubsanon kami nga nag-ampo, nga imo untang pasayloon ang tanan namong mga sala, ug tagaan ug mabaskog nga kabubuton sa pagbag-o sa among kinabuhi, ug pagpadayon diha sa imong paghigalaay, ug nga pinaagi sa pangalian ni San Ezekiel, mutubo unta kami diha sa santos nga pag-alagad kanimo, ug sa kanunay magpabilin nga matinumanon sa tanan namong katungdanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagpalandong. Ang debosyon kang Berhen Maria, mao ang kasiguruhan sa kinabuhing Kristohanon. Si San Ezekiel Moreno, nagpakita sa iyang malumo nga paghigugma sa inahan sa Dios. Iyang gihalad ang iyang kinabuhi sa Ginoo, atubangan sa larawan ni Maria. Pinaagi sa iyang makadiyos nong panaad, ug sama sa usa ka mahigugmaong anak, gusto niyang itugyan ang iyang kinabuhi sa Dios sa tiilan ni Maria. Pag-ampo. O Ginoo, nagaampo kami kanimo, nga imo untang dugangan ang among debosyon sa imong inahan, aron nga pinaagi sa pagsunod sa iyang panig-ingnan, makatagamtam kami sa iyang panalipod, ug makabaton kami sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pangayua ang grasya nga buot mong madawat, pinaagi ni ining nobena. Amahan namo, maanaas sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinuno aluwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babay nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. San Ezekiel Moreno, Iampo mo kami. katapusang pag-ampo sa pagpasalamat sa matag adlaw. Dios among Amahan, gihatag mo kanamo si San Ezekiel, isip matinud-anon nga magwawali sa imong ebanghelyo, ug usa ka dungganang pari sa imong simbahan. Pinaagi sa iyang pag-ampo, tabangi kami aron makaalagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing, isip tinuod nga mga saksi sa Kristohanong pagtuo ug panginabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manindog. Giawhag ang tanang amahan sa pag-ari sa atubangan para sa bendisyon. Mga amahan, palihog sa pag-ari sa atubangan para sa pagbendisyon. Magampo kita. Ginoong Jesus, among igsuon,
Nagadayeg kami kanimo tungod sa imong pagluwas kanamo. Tudloi kami sa paghigugma kanimo ug sa imong amahan, pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Bendisyoni kining mga amahan, ug himua nga magkalawom ang ilang gugma alang sa ilang asawa ug banay. Pinaagi sa ilang buhat ug panig-ingnan ug pag-ampo. Himua nga magiyahan nila ang ilang mga anak aron magsunod kanimo, Ginoong Hesus. Patalinghugi ang among pag-ampo dinhi sa among paghalad kanimo sa himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babay nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, maanausap kanimo, ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.